Okay guys, oh. Baleriti upat. 100. Nakita man ako. Di man. O ano yun? Kada liban aksa 100 pesos. Mapno. Mapno pork. Ay pa dumaan ako ko. Kilo. Edi na. Usa na mga checkpoint yan. Sundalo. Sundalo ini. Hindi yan, Juan. Overruling sa district. Ano? Hindi. 100 pesos. Bah, saka ako ko din eh. Keri. 2 kilo. Mapno pork, palapag, gitsamar. Hindi na, oh, baleriti. Tara, kita.